Sa pila ka drawing nga plano nga mag-Starbucks date may mga Mernas mga kabisaya, finally natuloy na gyud no. Supposedly kani nga date adto pa ning November, but since kay grabe na gid kay ko kabisi, dagan kay kog mga ganap mga bisag unsa nga ganap sa kinabuhi, tapos gikapoy pa gid kay ko kay syempre after the ganap kapoy ba kay mga kabisaya magpahulay pa ko, so di gid katuloy-tuloy. Then kani paging Starbucks date na mo ako pag nakatoka ani, that means ako ang manglibre. OMG. Ako may una nakaabot diri sa SM. Ang duwa, sige request sa Starbucks, tapos karon di pala tulat ko sa Starbucks, bantay lang din yung duwa. Ito lang din mo ba kanto. Charis. Basta mo action ug kakapoy akong tiil mga kabisayas, ginahan gi ko magtiniil, mapamall, balay o restaurant pa na. Ginahan gi ko nga akong hubon akong tsinelas or sandal. Anyways, na mga wakwak mga kabisaya. Hello, Joy. Dugo kay may pa-party. Next week ko na mo din ni naka-reserve na mo sa tables and chairs. Ano man? Wala, dugo mo naka-reserve mo. Ano to? Nabuwang man si Margie, wa ko mo siya kailas ako. Asam na siya mapanitagikan. Anyways, nanagid mi karon sa Starbucks mga kabisaya diri sa may SM downtown. Og syempre kay ako man na nakatoka, so so kita ang magbayad for today's date. Kaning triple cheese in sa imada o cinnamon danish. Kay barato ra. Di man ta kablog basa oy. Pag mag-order ka, dito ka bilog basa. Kaning black. And while ga-order mini Margie sa counter, si Karen, amo na siyang gipabantay og table para kung may customers ka mulakaw, makakuha na din mi sa table. Ano man, ipatawa na sila man. Alin po ng bayhan. O syempre, bisan pag duha ka cashier sa Starbucks, dito gid mi kinildan mo linya kay ba na lang bitaw nga. Ba na lang madungagan og isa. Og nadungog gininildan ako mga pag-ampog mga kabisaya kay iyagi kong gilibrig isa ka drinks. So, aside sa gilibrig pa ko ninildan, napay ko'y 20% discount kay syempre, we are family. Anyways, happy na kayo ang mga palaos o kay naka-Starbucks na. Then, giapila na lang po dahil na ako pare sa kape. Kaya mo maglain kita naawon nga kape ako ilibre ng mga palausan. 1,000. Ay, mahay nga. Kay gitrip na mo ha. 1,000 kapin na. 1,000 kapin. Lipas. Grabe. With fries. Og mo din yung gitrit tinildan sa ako nga drink. So kung ano ka unsa ni siya, basta kay triple mocha chocolate dun sa banaw eh. Daghan kay glisod kay nga pangalan na ning Starbucks nga mga drinks din. Balik-balik ra bag mga description sa mga drinks. Pero in fairness, lami kayo niya akong giinom, guys. Then, wala sa ko nag-hot coffee karon kay gusto sa ko for a change. Kay, you know, it's 2024 na. After may nagtambay sa Starbucks, mga kabisaya, si Margie may ato sa gym. Kay gusto niya magpa-sexy. And while kami, ato mi sa Aqua Flask, kay, syempre, akong gi-promise ni Per nga paitan ako siya. Ako gina siyang kuan ba ako gina siyang gitotoo. Nice kay kani kay nga decoration sa SM downtown mga kabisaya kay wabi daw mo na bubuka ang bulaklak lalabas ang rain. Nice kay siya no, then murag na nalingaw kay migtanaw ana nga mga bulak bitaw nga close open sila. Well, naghulat pa mi ni Margie nga mahuman sa siyang gym. Nagsuy-suroy pa mi diri sa SM ug murijogi kapoy nagikikuhulatan ni Margie kay bisan sa mga papagyapon na sexy si Margie. Sige rag gym, way undangan gym, taga-adlaw gym, wag gyapon na sexy mga kabisaya. And while waiting ni Margie sa gawa sa gym, kay nag-gym si Margie naraman sa taas sa may 4th floor da sa SM downtown. So naghulat mi niya sa gawas. And then while waiting, namday tako-tako queen aning gawa sa gym. So nagkaon-kaon pa mi ni Karen no din. Si Karen akong gipalibre ni mga kabisaya kay dako-dako bi akong gasugay na sa Starbucks. And then most nang gihulatan sad namo si Margie kay iyapod ang toka karon sa mong dinner which is chicken. Ba? Adlo kay ba? Tana sa siya, unsa din na siya kanang galit na. Excuse me. Ano galit sa sir?
And while kasi gimigtutok sa Taco Queen, nga mong gi-order mga kabisaya, gatingala mi kay nganong galihok ning toppings niya. So pero nag-anag iko ni Karen nga maybe because sa iyang kanipis every time nga nay medyo nga gamay nga hangin mo nang galihok siya, pero imo ni Karen nabasig ulod na. Oh, di ba? Ignorante lang ang peg. Og na nami sa exciting part mga kabisaya mo ang libre ni Margie no. Kay kabalo mo talag sara kay nimo libre si Margie og karong ang gabi una nakahikap gini siya og iti. Og bisan medyo busog ko ana nga oras sa mga kabisaya, di gid pwede nga dili ko mag-order, bahala nagdakog mabayaran si Margie diha. Medyo mahal naman di ang Dear Manok. Ang manok sa Dear Manok mga kabisaya ba kay ang ilang pa ang Andy Rice is 160 pesos, tapos I think 180 ang ilang pitso nga pa ang Andy Rice. And since kay ingon ni Margie kay madusda ko kuno migkaon ni Karen mo nang duha ang yang gi-order nga Andy Rice ug sa dihang isa ra gid ka rice ako nakaon mga kabisaya ug si Margie ang nagkaon sa kong Andy Rice, di ba? You know the drill, basta inana nga mga pagkaon like mang inasal. Kupat mo kabuk dapat ang isa ra ang naka-Andy Rice, di ba? Og ang last stop na mo karong adlaw mo ang Bistia mga kabisaya. Gusto pa unta nila mag-unwind, mag-inom, mag-wine sa padiha pero no.